May komento si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte human sa pahayag ni Congressman Bienvenido Abante Jr. nga kinahanglang hinumdumon sa katawhan ang mga nahimong biktima matud pa sa extrajudicial killings o EJK ubos sa Duterte administration. Atong saro ng dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sa pag-auhag ni Congressman Bienvenido Abante Jr. nga hinumdumon ang mga nangamatay sa War on Drugs campaign ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, nagpagawasab sa iyang kabahin ang kanhi Pangulo. Siguro sa 100 may palpak siguro na isa. Tanong ko, ito bang mga pulis natin, mga buang ito? Kasi dumadaan ng psychiatric test. May psychological examination. Hindi naman itong bagong mga pulis ng Pilipinas, pulis ko noon na magpatay ng... Ang ibig kong sabihin, yung kayong pumasok talaga sa droga, hindi lang sa droga, hindi alam ng Pilipinas. Kini ang nahimong tubag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte dihang gipangutana kalabot sa gibutyag ni House Committee on Human Rights Chairperson Congressman Bienvenido Abante Jr. Sumala ni Abante sa iyang gipagawas nga official statement nga dapat sa hinumdumon ang mga nangamatay matud pa sa extrajudicial killing ug hazing ubos sa kanhi administrasyon sa kanhi Pangulo. Ang sabi nga po ng ICC, ang estimate ng napatay from 12,000 to 30,000 deaths between July 2016 and March 2019 alone. O sabihin na natin na maraming napatay ng mga drug pushers. Sabihin na natin. Kaya sabi ko kanina, ilan ba napatay na drug lords? Gani sumala kang kanhi Pangulong Duterte. Yan na nga. Ang mahirap dito mga ganitong human rights. Tinitignan ninyo yung patay na tao dyan, sabihin mong biktima ng paano yung mga pulis ko, mga sundalo ko? Ayan, nakalibing rin dito banda. Paano yan? Paano yung mga sibilyan? Una na nga miingon ang kanhi Pangulo sa Senate hearing on War on Drugs. Ngako niya ang responsibilidad sa mga nahitabong pagpatay, may kalabutan sa anti-drug campaign. Kainumduman nga giangkon sab sa kanhi Pangulo ang existence sa death squad sa pila ka dekada nga nagsilbi kini pagkamayor sa Davao City. Luyo sa mga panawagan sa hustisya sa mga biktima matud pa sa EJK. Ginabarugan gyapon sa kanhi Pangulo nga kinahanglan matud pa ang iyang mga nabuhat aron maprotektahan ang nasod batok illegal nga droga. Sara, sa karon no comment ra gihapon ang Davao City Police Office kalabot sa existence sa Davao Death Squad. Gani abli kini sa mga investigasyon nga pangayoon kanila. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.